everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Luisito Laurente ug kining akong gibuhat mao kini ang panugon alang sa mga tao nga importante sa akong kinabuhi. Makita lang kining maong video kung patay na ko. Kini nga akong isulti kaninyo, kabahin kini sa akong last will and testament. Laila, naunsa ka? Akong gisuhat ang detalye sa tanan kong katigayunan o kini nga akong panugon alang kaninyong tanan. Laila, nagpasalamat ko sa pag-abot mo sa akong kinabuhi. Bisan kung dili ko ikaw tinuod nga anak, apan gipabadyag mo kanako ang kugma sa usa ka anak nga babae ug gikalipay ko kini ug hangtod sa hangtod nga mahimo kang kabahin sa akong pamilya. Ug kanimo Rikson. Rikson. Pasaylo ako. Para kang Rikson na. Ako nga sud sa pipila ka tuig nga gitago ko ang tinuod mong pagkatao. Apan gibuhat ko kini aron matulid ko ang hiwi kinaiya nga mo'y imong namatan upod. Ug salamat kang Laila nga nausab ka. Pasaylo ako sa akong mga pagkuhang kanimo, anak. Hala gyud. Pasayloa nga gipa-DNA test ko ikaw sa hilom aron pagmatuod. Kung anak ko bagud ikaw sa namatay mong inahan nga mong katabang kanhi. Ug dako ka na sa dihang ako kining nabuhat ug nahibawan. Ug tungod akong dugo man ang naglatay sa imong kaugatan. Ikaw ang binlan ko sa akong tanang kwarta sa 5 ka bangko kayutaan. Kayutaan ako sa siyudad sa Sugbo. Ug ikaw, Laila, ibilin ko kanimo kining bayo ug yuta nga gipuy-an mo karon ug ang kwarta sa usa ka bangko. Laila, tabangis Rikson sa pagbalabo sa negosyo. Ikaw ang gusto kong mahimong asawa sa kong anak nga si Rikson o gusto ko nga magsabtanay ka mo, magminahalay, till death do you part. Ang ubang detalye si Atty. Milito na ang mahibaw. Adios, mga anak. Ako siyang amahan. Niya gisulti, Rikson. Mo siyang amahan. Diyo na mo. Rikson! Ma'am. Kani. Wa naman. Nauman ang salita. Wa man tamay skuti. Magkahinampak. Ako iskuti. Usa dita ani. Mga witness lang di ay tayo. Basin.
Wa pa mahuman ang pagbasa sa Last Will and Testament ni Sir Luisito Digoy, Ma'am Teresita. Ay, salamat! Naapad yay! Kaniya ang sinuwat nga panugo ni Sir Luisito alang kaninyo. Ay, akili, sama na. Ana, agyo di Aileen. Na. Ikaw, Ma'am Teresita, gibinlan ka ni Sir Luisito og yuta sa isla sa Bohol. O cash. Wow! Unsa? Ang rest house sa Bohol. Ako na? Oh, wow. Og ikaw, Digoy. Okay. Unsay ako, attorney. Unsa man. Imo na ang duha ka sakyanan ni Sir Luisito. Ang itom ug ang puti. Plus cash para sa tukuro ni mong talyer. Oh! Digoy. May auto na ko! May talyer na ko! O kamong duha ka katabang. Inyo ang duha ka motor sa grahian o cash. Yes! Rickson, okay ra ka? Uy, Okay naman ko, Leila. Wala ko makasabot sa kong gibati. Sa akong nakita. ikaw yun yung tinood nga anak ni Tito Luis ito. Ayaw usba ang pagtahod mo niya. Siya ang atong mamahimong amahan. Unsa? Kung ako ang tinuod niyang anak, mamahimo ka niyang umagad. Kay ako kang pangasawon, Leila. Andam kang mapapriso, Rickson? Ha? Ayaw kalimot nga minyo na taong ka. O si Venus ang imong asawa. Basta siya ang may katuod nga mapuyo din O dili ako. Sa? Ayaw pagsulti, anak, Leila. Pero mamo na tinuod. Si Venus ang tinuod yung mga asawa o dili ako. Basta siya lang ang mapuyo din o dili ako. Ikaw ang gibinlan sa kong amahan ining baya. Busa, ikaw ang magpabilin din Kinahanglang mapapriso ko sila Layla o Gregson, Bimbo. Gabi na. Sigurado ko nga na human na gyud og basa ang Last Will and Testament ni Tito Luisito. Nanawag si Tia. Hello, Tia? Hello? Bimbo, paminaw. O sa ka na, Tia? Nagpatawag ko emergency meeting ang abogado ni Leosito, si Atty. Militon. O sa? O posibleng kabahin na kini sa testamento ni Leosito. O klaro na lang kaayo nga doon kausaban ang tanan niyang negosyo. Unsa? General meeting kini. Busa kinala mo tambong ka. Kano sa amang ka ng maong meeting? Nga nung nadama ko sa ilad ni Venus. Wala tayo mahimuan na, Rickson. Asawa na ni Masiya. O ka na ang dawato na tuwa-tuwa tumangon. Manay makausaban na. Excuse me, Rickson. Attorney. Karoon nga nahibaw na mo sa unod sa testamento si mga mahal, Rickson. Daghan ka nagbatunon sumabot. Kinahanglang paspasan kini. Ug unahon ta ang negosyo sa mga mahal. Nagpatawag na ko og meeting sa kompanya sa mga mahal. O kana ang gusto niya may tabo. Ug mahibaw lang tanan kabahin si mong papel sa katigayunan ug negosyo ni Sir Luisito Laurente. Wow! Dikutsi na ako, dikutsi na. Hoy. Ikaw, itong puti. Ako yan na ba yung tag-iya ninyo, ha? Dato na ko, niya may maabot akong talyer. Rigoy, nga na bang nagsige ka magpakisulti na ng auto? Kaya ako naman ang tag-iya nila, ma'am. O ikaw sa ma'am, may isla ka na og resort. Wa ko magtuo nga magkuna-huna pag yun ako si Luisito Digoy. Oo. Bisag dili misuod kaayo kay igsuon naman ko niya sa amahan. Buutan kay si Sir Luisito, ma'am.
Nganong ang auto man ang imong gihabukan? Kapag nindot na kayo kung mag-auto mo na ako nahagkan, uy. Ang ano, de, ma'am, gusto ka nga ikaw nga akong hagkan? Oo. Ha? Bigara na ba ko, ma'am? Oo. Kay kinikot sinagod ko. Ka-level na ta sa dagway sa kahimtan. Labi na yun kung matukod na ako ang akong talyer. Bigati na ako. Habi ni mo, ma'am, huwag ko magtuong ay hatag na Sir Luisito ka na ako ang akong damgo. Kay, kausaraman mi maghiskot og talyer. Mao ba? Oo. Mas importante gyud nimo ang talyer. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Doon na nasab kay nalimtan. Oh. Ano sumaya ko nalimtan, ma'am? Ang pag-follow up. Ha? Na-follow up naman ako ang pagpa-renew sa akong lisensya, ma'am. Ambot nimo digoy, tukat-tukat pangutana. Ma'am? Ma'am, naunsa ka? Ma'am, asa ka naman? Hala? Sa may wa na ko ma-follow up. Ayos! Kumusta ka na din ha? Nia, giabandonar ko ni Rexon, Papa. Tuasi siyang kabit. Purbida! Dili ni mahimo! Dili, kyod. Papa, bugos na nga akong hukom. Ipapriso na ko sila si Rexon o si Laila. Okay! Kung dili man ako maangkon si Rexon, Papa, mas labaw ng dili usab siya maangkon ni Laila libat, Papa. Panuway yaway sungay. Sige, ugma, makikita na yun ko sa imong ninong. Kinahanglang malihok na ang pagukod ni Rexon kung magpabuang-buang mangyod siya nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!